pa dyan kumusulay ug kaon og balot. Mga idol, napay murag tinay mga idol. What's up you mga idol? Welcome sa atong YouTube channel, sa atong Facebook page, ug sa atong official account sa atong Facebook mga idol. So, this video mga idol, iinom tayo ng beer, kita joke mga idol. So, mukhaon na tag balot. Wow! Sa tibok na kong kinabi mga idol, karon pa dyan kumusulay ug kaon og balot. Kung sa man ni siya lami ani siya. So, karon mga idol, ato sa nang ibutang kayo ni siya labot joke rin mga idol. Ipalit ay kong balot ganina mga idol dito sa likod mga idol. Grato kaya siya 20 pesos lang mga idol. Ug nani siya freebies nga suka o asin. So karon mga idol, ato ni siyang kaunon atong tilawan unsa gilami. Ato juning hotdon mga idol kung unsay sulod na aning itlog mga idol. So tara, let's go. Karon mga idol, ato na juning siyang bukon. Final na gini mga idol. Woo! Kabayo. Mga idol, nabuwak na siya diri dapit mga idol. Nay naksug tulo. No. Kasi siya tagbalay. Ayan mga idol. Ninggawas ng murag ulos piso mga idol. So, atong butangan og panglasa mga idol, atong butangan lamas. Tanatog asin para mo askan po siya gamay. So mga idol, kita na yung bawal ng Tagalog. Kita na ang kan mga sorry. Nakita na ang murag tinai mga idol Ug nitulog yang sabaw, so atong butangag suka. Ay asin muna mga idol. Woo! Kasol ba ning baraha mga idol So atong abrihan ang asin mga idol, atong hininayon kay puwerti kagamay mga idol. Lagpot lagi. Asgada mga idol. Singot pa jud kayo. So sunod atong abrihan mga idol ning suka. I think halang gini siya kay na may series lalom. So karon mga idol, ato nang ihiwad diri sa itlog. So karon mga idol, ako ning kaunon. So first time na ako ning gibuhat sa tibok ng kinabuhi mga idol kay nginadan jud ganing balot yun. So karon wala na gining ngilad ato na gining kaunon. Kuto na to hasta palot. So keep watching mga idol. Sayaw, bakit ikaw? Medyo lami gid mga idol ba. Woo! Lasang manok. Ngunani dahil lasa ning balot mga idol. So ato na gining kan final decision na gina idol, ato ning lamunon pero dili sa natuhot doon. Kabalo man ta mo tinidjot. No. Lami, mga idol, lami. Dungagag sabaw suka. Pasensya sa tagbalay mga idol, gahugaw ta diri. By the way mga idol, nadi ko diri sa balay sa akong ate din mga idol. Niyari ra ko diri para mag-vlog. Woo! Asa nam tong asin? Itong butang utrog asin mga idol kay tabang-tabang ko man. Halang jud siya mga idol. Tingnan niyo mga idol. Lah, tulo. Oh my god. Natulo na ko ang kan mga idol. Kulo. Yung sungo Wala na nilod-lood ni. Mga idol kita ning pako. Pako ni siya mga idol pero ato ginihutog kaon ron. Yay! Bahalag luod paminawon. Woo! Mga idol sungo. Halang yun siya mga idol. So, karon mga idol, nabili ning murag piso. Luod tanawon mga idol pero ato ginihutog kaon ron. Ari sa tas nasublang nga puti mga idol kaunon kay lami man ni siya. Wow. Gisingot ako sa lami mga idol Grabe klami ang balot.
Ato dunga kag suka na pud mga idol. Ato yung gusto nilang freebies. Pan mga idol, liog og ganiyang sungo ulo. Ato kining lamunon jud. Final decision na gini mga idol, wa arte-arte ni. So karon mga idol, natulo na nato ang liog ang hulog sungo. Lami man siya. Sunod mga idol, kaning murag ikog. Oh, jod. Murag ikog kay galagom mga idol. Kaya pa ni nato kaunong jod. Karis ang nahihilo mga idol kay medyo lami man. Lagot to ang aking mga idol. Ato tapong munto ng sungka mga idol ah. Libre bitaw ni. Ato na ning lamunon. Wow. Auglas na tong kanon mga idol, kaning lawas na sa piso. Lawas sa piso gyud. Mga idol, oh, napay murag tinaay mga idol, oh. Hindi ko rin kaya. Murag di na niya kumakain ng mga idol, oh. Piso, piso. Nga pa yung tinaay nga murag gabitay. Di na dyan yung mga idol. Sinisa dyan. Taga sa check mga balibo mga idol, oh. No, mga balhibo. Sorry jud mga idol, yun ako kaya kanuning piso. Suka mga idol atong huton kay sayang. So ato na ning ikip mga idol. Lamig siya nga idol pero sa party sa piso mga idol, giluod jud gumidyo. Mong atong gibilin ang lawas, ang ulo ato yung kaon mga idol. Halang ikong mata mga idol, oh. Thank you guys yung paglanda ng mga idol. Bye-bye.